Hi guys! Good morning! Ako na po ni Jean Bors. Welcome to my vlog. Mo tumi karon sa kuan guys, dagat. Kay kuan manginas kuno mi. Manguha mi kalago ko. Namisa kuan guys, dagat. Yan namin nalabdyan na kamay kan guys. Kamera ba niya? Uy, bawal mga hot diyo, uy. Mo ni agana na mo guys, ug kanang muani mi sa dagat. Ani mi agi. Gitang-tang na kong bato isa. Tangtang. Tundiri oh. No, nagdamig tubig guys. Kay mga ko na silag kuan bat. May kukok ng tingog. Kukok iro manggod. Parang kakuha kahoy oh. Tabi-tabi po. Dugay na po mi wanaka. Dugay na mi wanaka ni guys kay kapanihan ni na dako na. Dako na kajog ka ng kuan punuan sa una paghari na mo. Gamay pala. May bato lingkod sa ako. Ay kunaon nagi. Awas gi na. Marami mga haster gi. Tutbon gani ka diha kuan. Wakwak. Pakita diri oh. Mga gubat. Masukal na sa una. Ni ka kilometro gi ka sinjo. Kilometro ko. Kaning ato sa dagat. Muburo eh. Say raman mi mo ani guys kay maglok man ko dani sa Lagianan. agianan. Masukal. Dagang kayang kuan. Kahoy. Oh, Jamayngan man sila nga Nay na. nakunoy mga tang nakuan. Nitamal. Mayroon man si mama nga, di daw kumwari kaya nakunoy mga tang natambalos-los. Babaan mo mga. Anong sahay rami mo, ari guys. Ang mga kahoy, pakita ko eh. Parang nakalagay. Diri oh, nandun pa diri oh. Tabi-tabi po. Na guys. Nindot kay Mga tanaw germelina. mga kuan, guys, oh. Germelina. Mga germelina. Nindot kay tanawon. Magnganda ng dagat nga mo nga tuan guys. Dakay big. Private yan, dili na kuan. Private sila rin makasulod. Wait lang be. Dapot na pa nagbalik. Di na kita sana to kaya hindi mo. Ano sige yan guys, daw na una. Excited na makakita sa dagat. Eh, dugay-dugay na po nga wakari. Ako nakadyo ba no, bagjang. Baba na naman gikaon sa una nga taklan ni. Naman nakakataw. Nanon to ako magsuroy-suroy dani kay makainomdom ko sa bowl guys ba. Hindi kay maglak man kumingon si mama nga na ako ni tambalos-los mga tang. Nga ba mo ko kaila ng tambalos-los ug sana. Ala day bayabas. Day bayabas guys oh. Day bunga sa kabuok. Hala, nakainomdom yung dani sa mua. Jabong paman. Grabe ka una mo pud boy hugas-hugas.
Ano pa dyan ng timanan? Timanan ng bunga kay nagbalik na mabasig mahinog na ng kwaon na tulo ka buok. Ay kawatan. Dali mong takso ha. Nagbalik na mong kwaon. Hindi na nila maabta no. Siyempre nila mga gida pangkanon po na nila. Ika rin nakailag kapayas, bayabas. Bayabas nga. Bisa gamay patamis. Ang nagkaon murag kapayas pod. Baka ka. Ang panganan na ambot lang. Nalagi bungaon sa mani. Kana aron mang hilos na po ni mga bil. Kung siya makita ko lang kanang taig kanding og isabit, bingog bunga kanon. Cute ang buwak o pink. Nga guys. Cute ijang buwak pink. Dapo kinakita na ito ganina. Murag kuwan po. Gisarado na dia. Baby, di mo na dia na, gisarado. Aray ko. Lumaak. Eh, Orange siya. Nindot. kanang gabi mo agi ka naman nalagat ba kuyaw sa kay daghang kay sagbot. Matangan tagkuhan. Halas mi daghang dribe, di lus to. Tik-atik na Kuning namo. sa mama nga tambulos na sinagmungisi daw Diya, maukab ang panit. tik-atik na mo nagod. Kita na na magdagat guys. Parang kahunasan. Unasan di sa inyo apod. Buhol man, Hunasan. unasan. Kajasan. Sa mo unasan kay dalagit man sa inyo ha. Uy. Lapo. Hindi mo, jasan. Lap- Sana na magdagat. Yung mga ignoranting dagat, ang taga langob o, nakaduglungsong og dagat, kita na gusto dagat. Kita ko kalasutsi. Mm. Kita ko buwak na kalasutsi guys oh. Di sa kanay dapit ang punuan guys oh, kalasutsi guys. Dako sa unasan oy. Mangawang ka pa. Ge, mangawang kuno ge. May mga bato-bato bito kinay awang. Ya, awang. Sumunang awang gud oy. Nilas guys kay Lapo. malibong. Medyo na lamang. Nakakuha mi kuan batangan kamunggay. Uy, kayo pa. Kanang Wala. ang sari nga dang silpa ninikat. Ini ka dito. Aninikat man mo na may nailagang dani guys. Diya. Lami na si Jaquanon guys, sabon, butangan o kanang kamunggay. Mo niya mong kuhaon ron, o namin makuha. Makaw na. Nga guys, oh. Na magibutang sa mga kuan, knit bag. Sa daming knit bag kay maya mong sudlan. Pagtanog tuyong ha. Sa una guys, nakasuway na kong panginhasa, kanang naigamay pa ko kay. Pagkanas tatay kay managat manasa kagtong kandihay pa dito sa pool. Sa una, banu-banun man ko. Kasuway na po kong panginhas. Nagkasuy ka panginas mo kakaila lagi kinason. Basta garang na ilan kinason. Mo ano sa ni makaon ni di. Pa oh, imo mang labyan oy. Kuhan Sa pa man man ko siya sa nanghinas oy. una. Bata pa man ko sa una. Siguro man ko magbanuban. Tapapi ay. Asa man? Kana po. Tambo ko nun ni sa kuan guys, Wait waiter. Kanina ni, unsa man niya pakpakan? Oh, tapos kano nang sulod. Kano ng suot? Kamuti sa dagat. Mo ni guys kanang kuan naninikat ko ni nanda nila. Cute. Agian kuha kay tanawa. Oh, yan kuha. Lipe kasi ko limar ka buok. Maning sa gulagan guys, kamunggay. Kuha na di man makmi ersa ba? Hinay lagi. Hindi mo kana humok kay lagi. Humok kayo. Kasit kayo na kay mutas na kalit niya magkagamay. Pura mag-ud. Awa. Mutas siya magkagamay. Ha? Mutas kayo magkagamay. Mura good ba? Kaluoy, mo ignorante ta taga. Di na pinakita anak ko. Unsa ni? Makaw ni pa? Ikaw na pa. Aslom ni? Pwede na kana na kay sayang, ayaw. Ba.
halas. Kag ni Mother Gigi. Ay dili. Unsa man na mo nay bat? Muli tikig. Unsa na si mo nay bat pa? Butsi mura bod, kauban sa bat. May kan guys o kanang Tuyom. Tuyom. Ma, wala ni kamang sa mukha ilma. Patay naman na mura mo na. Init eh, ito mo. Boy pa na, starfish na. Dia guys. Starfish na kan guys. Gamay. Arang ka cute. Ate sa ni buhian. Boy kay, ayun Boy, ang ano? pasikiti kay Buhian kay gamay pa. Guys. buta-buta to. Buta-buta ko ni nganda ni. Mo ni kinadakan, oh. Ayan kuha, arang nagana. Lawaki pa oh. Nako ni sa lawaki dari pa. Ani sa lawaki? Salawaki. Manusok man. Muga ni. Ayun, Ayun, matantang ni. matusok kong manusok ra mo na. Lain lagi color lagi sa kay Kagka man ito nagkulor, mon. nagkakulor. Tsaka to murag brown. Starfish guys, nga dakot Starfish na nay totoy. Nako may tutoy. Makaon ni? Dili oy. Dili ni makaon. Yan ay daw sa kamera. Na guys, tako na siya nga starfish. Ato na ning ibutang ra na sila di man na makaon. Nindot siya pagka-shell. Kaso Pang lang display. di kuno ni makaon. Pero sa ubang lugar makaon pero di mi kabagon sa pagkuha na. Nindot ra ba siya kuan? Naman ko na siya Kurba. murag kuan, ay mura siya kuan. Guys. Daghan po kuan guys oh. Daghan po nanginhas na dito. Nagnindot ng view dito sa kuan guys oh. Muna kuan ka na PMEC Mining Corporation. Mining na PMEC. Ano ilang kuan dia guys, kalasangan. Ano yung bukid. Mas babaw. Parang lami tanawon no kadto ka dito sa ibabaw mo tungtong. Lami kadyo magkuan, lantaw dani sa dagat. Sunod ato ta dito ay para makita po ning dagat. Na guys, daghan pong nanginas dito sa pikas. Kaya guys, nakakuha ko kuan shell. Nagagmay. Bog na ba? Di lagi ko. Bat na? Hindi. Ang lain na. Bat mangguna oh. Di Oh. ko mukabot. Oh. Guniti ba? Lagi ko. Di ko. Na guys, dako kay ni starfish guys. Nagdirloy kayo pagunit na ko sa iyang muraganaan aba na putol na. Uga na kayo. Orange. Basta magdako na dahil sila orange na dahil no. Depende sa pulo. Nag-isa. Sa hangin guys. Ay, guys, sa hangin. Oh. Oh. Yeah guys. Inyo manggilak tawan gi, nakakuha kog bangkawil kyo. Pangkawil ko ni nganda ni guys. Bitaw pakita siya. Na Siya na ba? Na bangkawil na. Mudako makuno na ni siya. pan guys, pangkawil. Daghan na guys oh. Ano lagi pangita mo ng bat kay malisan ta? Tanaw naman ng mga tao. Nay kinaso ning pilit sa kuan guys. Bato asar man to pa. Pero kana. Kani? Oh. Kanina kuno ni su. Nanisod. Na guys oh. Mura ra si jag bato. Murag di ka kabaw manan aw di jud ka kakuha kay mura ra sila bato. Na di mamilit din na sila. Napa man ay usa dra ay gamay lang. Ay lakay sayang. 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 Itong itao. Asa? So. Nawa. Adyo lubog ang tubig. Hala pa, ayo pa. Kiri, delikado na pa. Wala siya na si Jack. Awa guys. Na guys. Starfish na blonja. Na nagkamang-kamang na kuan awang. Naharang kakamay na awang ni kamang-kamang. Dahil kuha ni Gian guys oh. Nalipay Tara si na Jack. bisulod, tanawa na bisulod ang puti, Na. ni puti. Nalipay si Jack. Nakakuha sa kabuok. Kani.
Lagi pa mag-Japan ganito lang. Hi guys. Pauli na kay gutom na. Hindi ka mong kuha guys oh. Mapit Bebe, kami na to guys. tanaw ko na yung kuha, be. Ito sa amin na to snake one guys. Ito may bato kay. Naman may bawon na paan. Kaon sa amin. Kay kutas. Hi guys. Padong na mi uli. Binaw pa Ikaw pamahaw magkuha. ra tuma. Kaya magpaning luto ni nag-abot. Kaya mong isuwa. Suwa. Suwa ko doy. Isuwa na mo guys. Da guys. Da. Medyo na laman iputangan nung ka ng kamunggay. Nanay sabaw. Libre na sa suwa. Sweet suwa oy. Sudan. Suwa. Sudan. Di sila musugot tong suwa guys. Kay sudan. Di pagsamahin, suwa og sudan. Limahon pa na. Doble-doble na mo. Mo gani na pay suwa na pay sudan. Doble-doble na mo ulam. Mo gani na pa kay suwa na pa kay sudan. Gani ulam. Kuan. Magsuwa og kininhasan. Sudad kinasun. Iyan. Kaya di man mukaon dani. Kama na kay. Kamera mang duha. Yung papa. Iskam kay ignorante di mo ko kuan kinason. Timo. Ari sa mi guys. Lingkod sa mi daring bato. Buno na sa mga tao dito. Buwang na kay kinasan yung lanlan no. Ang lamiyas kan guys. Hangin. Pa ko na sudanon ay. Yeah guys, among Ayo kuan. kana reflect. Baon. Kanong kuno niya. Nagdapod mi kan guys, it's Syria. Swash. Ani amiga. Dili na Ang gano. Nahugla sa buhok din. Nangahugla din makuha ki. ma. Yun ako na tanawa. Ang kaon ni. Hindi na makuha ki. Nahugla sa bangag. Pas sila nayag-yag pa na sila alumtanan pa no. Kaon sa may karayot guys. Dahil naguman, muli na mi. Pwede ra magdinom mo. Hi guys. Padong na mi uli guys. Kay kuan init na. Diya. Kita-kita Gutom na. na lang ta dito. Bye. Diya mo ning lutoon. Butangan na mo kanang naay kamunggay. Kamong galay. Tanglad kamunggay. Mo ang kanta iki. Oh, magpaano? Ito ng mga tao nga way CR. Ay, tabi po. Tabi po. Saba uy. Umuta ba? Tabi po. Di magsibig basta nga chinilas mga umod. Danlog kayo. Tingil kaya ako pa. Layda pa oy. Ha? Ayo, naidagang bildo diri ki. Straight ko diya boy. Wana ko tong bato nga dako nga kagunita ni Greg Saka. Ayo, kay naslide. Amakuan ka. Tuno ka bildo. Okay sa. Kala exercise. Lahos sir, madali. Kaliwa. Kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa. Dapat pareha tag. Kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa. Sarap ko ning agyan. Kaliwa. 2,000 years later. Hi guys, Dana Miss Bay. Daraga mo kuha guys oh. Yeah. Among sagulan og kanang kamunggay. Diya tangad, og kanang sibuyas. Nang lutoon guys, sabon, pinagaman, mamahaw ni. A few moments later. So guys, dara jud naluto na gamo ang kininhasan. Nya. Nya mga unsa mi guys. Hi guys. Gumanamig ka ng pamahaw. Diya. Mahaw daw period to. Magbabay na mi guys. Nya. Pasalamat ta pud mi sa pagtanaw ninyo sa muang video. Diya. Salamat. See you the next vlog. Bye bye.